Tol, ito yung mata na dol. Tol, kabantay ka sa Facebook, sa TikTok ka ng Piso Reflity. Bantay. Bali ako din na dol nga, vlog-vlog ba. Bali naman zero ko niya ang content kay Piso Reflity. Ni hatod di ka asa ka. Bali pakita mo di ka sa akong Facebook page ha, para tuo ka ba. Dali ang kamera din doon, kakakuan din na. Bali man akong Facebook page. Nagad mo 7,000 followers. Iras na, prasan ka? Salasar, doon ra? Dala. Tatagaan, tiga sticker niya, igabot na to. Ini na nagpabot ng jeep? Ha? Taon na ka napabot? Iya pa? Puno-puno yun. Ha? Puno-puno ba? Oo. Dugay na di ka nag-vlog ya? Oh, dugay na, mga 2 years. 2 years na. Lingo-lingo, rasad ba pag ulit trabaho? Sa di mo trabaho ya? Sinirong ko niya, pag diot na ko, ako mag-content of Piso Reflity. Oo. Pero sa una, libre sakay, takuha niya, daghan naman kami vlogger diri sa Cebu nga nagpalibre sakay. Ako na lang giusab. Para malahi ud ba? Oo. Ganahan ko ka pumasero bitaw ko kanang ang ako mapasero ba kay estudyante. Oo. Kaya kanang magatabang sad ba? Sa kanang diba kay estudyante nga dagko kayo gitisyon. Lagi ya, mahal tayo eh. 40 ang 5. Kasi 5 ang upas kasi. Oo. Ito. Iyasa. Kamot na sa pangkaron, first year. Asa ang graduharan? 3rd year na yan. Hapit na. So, doon ka lang yan, magkakit. Bantahan lang yun. Magalit. Basta kayo magka-graduate lang. Antos lang. Oo. Dili yung ikot taga-direya, taga-pano yun ako, taga-province yun ito sa kan. Asa niya? Mag-reviewos niya, mabantayan. Abantayan. Taga Bohol masad ko. Nag-board na ako rin. Dili sa go pure taga Cebu sa taga Bohol ko. Oh, nabalik dili ko ba kanya rin Cebu kay trabaho. Dili po ko nagdugay. Na ko inato dito sa may Pardo ba ya. Balik na ko, namita mo pasahero para dili bitaw alkansi. Direya yan. Dili ra. Salamat ya. Sige, salamat. Tagaan tiga sigir. Kaping bro. Isura. Ayun lang kayo, kirayo. Siguro dili ang tawag niya. Ilang